Dalan sa Barangay Reconalia, Siocon nga kaniadto Carabao lang ang makaagi, lapad o gisemento na karon. Paminawon nato ang kinatibukang detalye sa report ni Lorivic Cabilin. Puno sa kalipay ang katawhan dinhi sa Barangay Reconalia, sakop sa lungsod sa Siocon, tungod kay natuman na ang kalambuan sa ilang barangay nga ilang gidamgo sulod sa hataas nga panahon. Lapad na ug gisemento na karon ang karsada sa Barangay Reconalia sa lungsod sa Siocon, pinagi sa gibubo nga proyekto sa kagamhanang probinsyal sa Zamboanga del Norte. Balor 20 million ang gipahat sa probinsya ilawom sa pagtumala ni Governor Roberto Uy alang sa pagsemento sa 1.2 kilometros nga dalan gikan sa Purok Sumil hangtod sa Purok 3 sa maong barangay. Si Barangay Chairman Nanida Aganan ang mipadayag sa iyang dakong kalipay o pagpasalamat sa labawng makagagahom nga pinaagi ni Governor Uy sa katapusan, mahupay na ang kalisod nga ilang giantos gumikan sa kamaot sa ilang agianan. Saysay niya nga sa una Carabao ray makaagi dinhi ug kung adunay emerhensiya kutob lang gyud sa dalan ang ilang pasyente ug dili na makaabot sa tambalanan. Dako kayo kong salamat sa inyong hanigub, labi na sa mayor gikan dito ug labi na sa Ginoo. Kay kitang tao dire ang amuang dalan sa una dili jud maagian og truck, Carabao ray moagi dire. Pero karon mas maayo jud, dako kayo ko balik-balik ko nako. Kay among dalan og simba ko na emergency jud palagi lang nga naara sa dalan kutob kay dilisod kayo ang dalan. Samtang nagpasalamat pud ang kapitana ngadto ni Mayor Julius Lobrigas kinsa mao'y mitabang sa pagduol nini nga problema ngadto ni Governor Uy. Sumala ni Kapitana Aganan nga ang pagkongreto sa ilang dalan mao'y pinakaunang gipangayo sa mga lumulupyo sa Barangay Reconalia tungod kay mao kini ang pinakagikinahanglan sa mga taga-barangay. Gipanghinaot pud niya nga mapaabot pud ang lain pa nilang gipangayo nga covered court sa kagamhanang probinsyal. Sus kaluoy, dungagan pa jud ang amuang project. Amuang cover court. Hinaot unta nga naa jud. Kini jud ang pinauna sa amuang gipangayo jud nako kay maglisod man ni. Karon hayahay na among dalan. Dako jud kayo kog pasalamat jud ni Gob og sa iyang mga sakop labi na sa mayor. Gikan dinhi sa Barangay Reconalia, Siocon, Zamboanga del Norte, Lorivic Cabilin sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamaturan, duyog sa kalambuan. Magpabiling updated sa mga pinakaulahing kalambuan ning atong probinsya. I-like o i-follow ang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini si Lady Mereluya alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuuran, duyog sa kalambuan.